ang bagong bata ug ang tindahan sa limonada. Unang semana sa bakasyon ug ang adlaw perti kainit sa gamay nga lungsod sa Sunnyvale. Tanan nga mga bata nagdula og bisikleta, nagdula-dula og tag o nagbaligya og limonada sa daplin sa dalan. Si Lila ug ang iyang suod nga higala nga si Max naghimo og tindahan sa atubangan sa balay ni Lila. Aduna sila'y karatula nga bugnaw nga limonada tag 25 centavos ra. Aduna sila'y pitsil nga puno og bugnaw nga limonada, papel na baso ug butanganan sa sensilyo nga garapon. Ang ilang negosyo nindot kaayo. Ang mga silingan nalipay ug mohunong sila aron lang mopalit balik usa ka baso. Pinakalami nga lemonade, ingon ni Mr. Jenkins nga nagpuyo tapad nila. Makita sa mga mata ni Max ug Lila ang garbo sa kalipay. Samtang ilang giihap ang ilang mga sensilyo, adunay truck nga nihunong sa pikas kalye. Usa ka pamilya nga mobalhin og puyo sa daan nga balay nga dugay na kaayo nga walay kapuyo. Nay usa ka batang lalaki nga kaedad lang nila nigawas sa truck. Nagsul-ob kini og kalo sa baseball ug naniid sa palibot. Gituklod ni Lila si Max, "Tan-awa, adunay bag-ong bata." Gikamay ni Max ang bata, pero wala kini nibalos kaniya. Nitabang lang siya sa iyang ginikanan pag-alsa sa mga kahon pasulod. "Sa akong pangtan-aw, ulawon siya," ingon ni Lila. "Ato siyang tagaan sa atong limonada," alanganin si Max. "Unsa kaha kung dili siya ganahan kanato?" "Ato lang sulayan," ipahiyom si Lila. Gibutangan nila og lemonade ang tasa ug nitabok sa dalan. Ang batang lalaki naglingkod sa hagdanan samtang gainom og tubig gikan sa botelya. "Hi," mingisi si Lila. "Ako si Lila ug siya si Max." Nagpuyo mi tabok aning kalsada. Nitan-aw ang nagbatang lalaki ug ningisi. "Nagdala mi og lemonade," ingon ni Max, samtang iyang gitunol ang maong tasa. Gidawat sa batang lalaki ang maong tasa. "Salamat," ingon niya sa gamay nga tingog. "Ako si Jaime. Mag-ulang kami nibalhin gikan sa pikas lungsod." "Gusto ka motabang kanamo sa among tindahan?" nangutana si Lila. Natingala si Jaime. "Tinuod? Syempre, mas tiyada kung kitang tulo," ingon ni Max. Mingisi si Max. "Sige." Namaligya sila sa tibok adlaw og lemonade. Samtang si Jaime naghimo og karatula og nindot kaayo limonada nga adunay pahiyom. Ganahan ang mga mamalitay sa mapahiyomong nawong ni Jaime ug mas daghan ang ilang nahalin. Sa pagsalop sa adlaw, ang mga bata nag-inom og limonada samtang naglingkod sa porch. Ingon siya, "Wala ko nagdahom nga adunay makigstorya kanako karon kay medyo nahadlok ko nga namalhin mig puyo," ingon ni Max. "Amigo na kanamo," ingon ni Lila. Nagngisi si Jaime og dako. "Salamat, wala pa ko'y higala sama kaninyo. Dinhi lang sa ta kutob ugma na pod magkita ta." "Syempre," ingon ni Lila. "Andaman kanamo og lugar sa tindahan." Misulod si Jaime sa ilang balay ug mitan-aw si Max kang Lila. "Nalipay ko nga maayo kita kaniya." "Ako pod," ingon ni Lila. "Bisan gamay ra ka kaayo, usahay kini magdala og dakong kalainan." Ug ang tindahan sa limonada sukad niadto nahimong adunay tulo ka mga pinakasuod nga mga higala. Ug sa tibuok lungsod adunay pinakamatamis nga limonada.